What's up guys? So balik na pa ninyo ang Bisaya nga vlogger. O karong gabi na paghisgutan na to ang inyong gipang comments ako ang last video nga na post. So let's go! Guys, so karon nakabalik na gud ninyo ang inyong Bisayang vlogger, si Papa Jer. So karon magabasa ta sa inyong mga comments ako ang first video. So sa first comment si Uyoy Clear Gaw. Unya gaw nganong take naman ambot nimo ganong take ka? Wa ko'y labot og punto. Pag ayo mo gaw kay nara ko anda mo support ninyo. So the next comment si Philadelphia Pawelas Tagakay. Utro ka ha? Ambot ni mo nganong single pa ka. Ambot lang na ako no, nganong single pa ko. Dili kay na mga time na hala pasensya dai no kay naudahan kayong mga pintal kay nagapintal baga na ako. Gapintal mi diri sa balay kay may na lang mo tsada nang wala ang mga kabati sa nanagpoy. Okay, so sa next di ay si ay Rekina Dumip Ig Hesuler. Sumatol pa niya giahak gaw ngano dagway or nganong kuno hangtod karon single pa siya. Ampot lang mo gaw ngano nga single pa man ka basin pilian ka. Og sa next na to si matod pa kay Jima kay gwapa ra daw kaayo. Gaw gwapa ra kaayo or basin bati ra kaayo maong wala siya walay na mo single pa siya hantod karon. Kalagbitan magud sa mga gwapa gaw kay walay mga uyab. Muna sa mga pilian mong guna mga pilian ba magapili og gwapo pod niya. Ang ending dai mabiyaan ra siya kay not two times. Unya diligaw kay naman gay nga duha ay mga gwapa magapili po sila og ay dili man yung tanan pero kalagmitan sa mga gwapa di guna sila pasagad og mga bation nga sama oy sila ra. Okay guys, so mora to problema na nila mga gwapa. Og sa next nato si natod pa ni Marby Timony. Wala may nanguyab. Wala daw nang kaluoy pod. Ambot lang anong wala nang nguya pero basi dili istriktahon ko kag namo. Kay wala may nang nguyab nimo. O pagpunta ra basta kay nara ni manguyab niya sa sunod. Og kang Joe Impact Joe. Single po daw siya. Single pod mi ambo ikaw single ka. Dili bitaw mga single udi ako kay mga single magkuyog laag walay kuan ba nang mag hawid-hawid nimo hisig hawid-hawid pero wala ra gihapon magbulag ra gihapon los lang gyud nato tanan. Sa okay si Ma'am Sheila May Las Peñas matod pa niya single ka kay buutan ka career first daw niya ang ending ang imong forever tuwa na sa lain nya mayog buhi pa kag magbulag na sila tuod sa mao din ang naay mga kabit kay dili ang mga kabit manggod mo na silang nagkabit kay ang ilang mga forever napunta na sa lain paabot pa sila nga magbulag wala maabda na siya siyang kamatay puti ng uwak. Og sa next din na nga nag-comment si Ma'am Nelry Abueva, Ma'am Herlin. Single day ka, ma'am? Suwid lang. Pareha ta. Pero single ka, di ba natoy? Foreigner man to. Foreigner to yung mga ma'am. Pero nga nga bul... Adili nga na ma'am. Sige, pamulong paglain. Support na minimo. O sunod kang Hermie Pakunla. Kay di man kakabalo manguyab. Ano ka ngayon? Ako dili... Ngano ako ay di basin pod nga no nga single pa ta or single pa pod ka tungod kay
torpe ka or di ka kabalo manguyab, hala sige padayon na magulang na ka walay mag-atiman nimo. Okay. Sa sunod, ang ga-comment si Liza Dagoy Anog, single pa taay. Sabi, uy, na nakaibata buang ka? Asa naman to akong kaluha diha? Imo mo tong nabana dagway. O God, Daryl, mata pa niya. Or wa pa man tugig gugma dong maong single pa. Wa gud tugi mara man irog lubi nga mitulpos na italanong lan. Sige do padayon na ra na agi mo asawa. Asa naman to? Mayo na. Dili mo tanan man gud nga tao duha ka buk mata. Duha ka buk mata. Uy nagkapintal pa. Pero ang iyang panglanta wala nimo tuwa sa uban. Shout out dahil kay Melanie Dayot Abenes, kang Lenelin Ambe Esmael, Max Million Alegria, oh Max, kang Wuji or si Annabel Ablay man siya, oh yung pang-usba na ninyong mga ngalan kay Lita ka. O kang Relan Bilyosayon, kang Lester Pellegrino Timony, uy naday ka. Kang Joy Kaluno Dadalim. Yay mo ni kang siling pinakagwapa loves. I miss you. Long time no see. Uli na. O kang Marionito Tamiyo sa Batalyones. O ako nang kinamagulangan na mo na. Guwapo. Kang G Mosquera Bongoy Apare. O kang okay rako si Ari Rin Gainsan. O taga Naloy. O kang Nelia Gadjana. Oy, Nel. Single pa day ka. Asa na to gasunod-sunod ay nimo? Di ba na to gasunod-sunod mo sa una, Nel? Asa na da ito? O kang X-Chance Gomez Caro. Shout out the Icos akong classmate. Di mananghid mo lakaw do. Basta na ay inom. Kaya numdum ka atong high school na before college ay karong college ba nga pag kumain atog paniod to mo ato tas kami lagre nya nay free dito nga kanta-kanta hulog-hulog nya ana pag makakanta na gani ka ag shots na lamin ay shots pag sulod ihag ugom og di fresh kay unyag masimutan ka sa guard patay sulod. Og thank you Dino sa tanang mga ani comment din ni og hoping na inyo kung gi-subscribe sa ako ang YouTube channel. Just may Bisaya man dayta no nganong unya tay sa nganong gamay ra may nang like in tao gamay ring like gamay ra na pero daghang ni views pero wala ni share pwede maulaw. Brag suit ko diri gayaw ato bang sa bungbong niya wala ra di ay pondangon na lang nato ni. By the way, thank you guys for watching and magibalag ra mo ta sa next na kong video. So goodbye guys, thank you.